Imong kahato sa pagtudlo nga dili kabayaran. Kanamo ka estudyante, dili mo iksabayan. Kuwaan og init, dala ng gibaktas og kasagubang. Estudyante kiatan o kuotan, tibuok adlaw, imong giatabang. Pagpatik sa pagtulunan, pag-agat sa sulod-ang-ang. Pagtabang sa kalaghanan, dili sa kaugalingo kayuhan lamang. Kagapoy kabalakaw, daling nagahanaw, sa dihang nagsingabot, ang ikahimangan namong adlaw. Ang payo mo nagtanaw sa stage, saktang naglakaw. Sa loob ang puting tuga, tapos silak sa adlaw. Ang pagtulunan na iyong gipatik sa among alipatatan. Ang bugtong kayuhan nga among napopo sa eskwelahan. Bahandi nga dili makuha o makawat ni bisan kinsa man. Mapasigarbuhon o malipayong kami sa iyong pagkabuotan. Isip tinuan niining magtutulong pagkitan. Pinaagi mo wala ikaw halaran. Isip pasidungog sa mga kaayon.